Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato rong ikaunom nga adlaw sa atong nobinaryo alang ni Señor Santo Niño, ato ning minor novena mass. O karon sang adlaw ang simbahan nagsaulog sa piyesta ni Santo Tomas de Aquino or St. Thomas Aquinas, pari ug doktor sa simbahan. Dominican priest ni siya, patron ni siya sa University of Santo Tomas. Dito ko nag-eskwela sa akong theology ug sa akong canon law. So pista na mo ron dito mga Tomasian. Karon sang adlaw mausad ang installation sa atong auxiliary bishop din sa Cebu, si Bishop Ruben Labajo. I-install na siya karon dito sa bagong diocese sa Agusan del Sur sa Prosperidad. Siya mo'y unang obispo sa bagong diocese nga gitukod. Atong iyampo ang kalampusan sa iyang installation o mabungahon niyang pagdumala nining maong bagong diocese. Atong iyampo usab ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod nga ang katawhan mugamit sa kamatuoran nagisangyaw ni Kristo o gipamatud-an sa kinabuhi sa mga santos sama ni Santo Tomas de Aquino. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagtuman kanunay sa sugo sa Ginoo, hatagan unta sila sa grasya nga ilang ikinhanglan, bugti sa ilang pagsigig palit nato dinhig mga slots alang sa katumanan sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihimo mo si Santo Tomas nga bantugan tungod sa kadasig sa iyang tinguha sa pagkasantos ug sa kasibot sa pagtuon sa balaang pagtulunan. Itugot kanamo nga magtubo kami sa kaalam pinaagi sa iyang gitudlo ug masantos kami diha sa pagsunod sa iyang gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit ug dili isibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang.
Landong lamang kini sa mga maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad gihalad kanunay sa matag tuig. Busa unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tao nga muduol sa Dios pinaagi niining mga halad. Kung tinuod pang mahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios, dili na unta sila mubati nga sad-an gihapon ug wala na untay mga paghalad nga himuon. Apan pagkakaron ang mga halad nagpahinumdum matag tuig sa mga tao sa ilang mga sala. Kay ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili kabuot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako ug usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunod didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran ug sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan kun kining tanan mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nagahulat ako sa Ginoo, ug nagpakaubo siya ngari kanako, ug namati sa akong pagsangpit. Ug usa ka bagong awit iyang gibutang sa akong baba. Usa ka imno ngadto sa atong Dios. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman
kabubuton. Sakripisyo o halad, wala ka mo buot. Apan mga dalunggan nga inablihan, aron pagsugot sa imong gihatag kanako. Halad nga hinurot pagsunog, o halad bayad sa sala, wala ikaw mangita. Unya mingon ako, ani ami anhi ako. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gipahibalo ko ang imong katarong, diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala na ko pugni ang akong mga ngabil, o Ginoo, sumala sa imong hibaluan. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Wala na ko tagua ang imong balaod, sulod sa akong kasing-kasing. Nagsulti ako bahin sa imong kamatinud-anon, ug sa imong kaluwasan. Wala ko ililong ang imong kaluoy, ug ang imong kamatuoran diha sa bagang katawan. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot ang inahan o ang mga igsoong lalaki ni Jesus. Didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Unya usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Hesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan og mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong
inahan ug mga igsuon. Unya mitan-aw si Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon, kay ang nagtuman sa bisan unsa nagisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsuon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kini si St. Thomas Aquinas, na tao ni siya sa 1225 AD, namatay po ni siya 1369. So, dili 1274. Naara ni siya sa edad ng mga 49 years old. Pero grabe kaayo ka dako sa iyang na-contribute sa atong simbahan na Katoliko, labi na gyud sa pagpatinaw sa atong mga doktrina sa simbahan. Iyang kay Bright man kay ni siya, usa man ni siya ka philosopher, usa sad ka theologian, iyang gi-combine ang philosophy ug ang theology. Mao man sa nagibuhat sa ubang mga santos nga mga scholars, pero nindot kay niyang pagka-combine na improve gyud ba, gibase niya sa mga old sad nga mga fathers of the church, nga mga philosophers sa Manila ni Augustine, Ambrose ug uban pa. Iyan ang ipang-combine. Apil na sa ito mga non-believers or non-Catholics. Sila si Plato, Aristotle, and other philosophers. Iyang gi-combine niya, iyang gihimuan og harmony kanang magka-unite ang faith ug ang reason. Kay kaning philosophy mao ni siya ang study sa atong using our reason. Ang theology, study using our faith, study of God. Karon matud pang St. Thomas, og dili ta makakita sa Ginoo niining makita sa atong kalibutan. So ang atong rason dili hingpit, dili mamasatisfy. Nya, di sa takakita sa Ginoo kung rason ray atong gamiton, kinahanglan kita og pagtuo. Mag-abot kining duha. Lingi ay mong tupad. Yung nakita na kas Ginoo nako, yung nakita kas Ginoo diri nako. Pangutan na ba? Kinsa dinyo dinhing mga ginikanan nga makakita gyud Ginoo diha sa inyong anak ta sa kamot. Nya, wa na ninyo kasabi inyong anak. Kinsa gid ninyo ang wa gyud makapangasaba sa inyong mga gagmayng mga anak ta sa kamot. Santo pa wa mo kakita. Kasabaan din na nimong Ginoo. Kasabaan din na nimong presensya sa Ginoo. Di ba? Pataka lamog tubag. Mula ingon si St. Thomas lagi, kinahanglan mag-abot gining rason og ang pagtuo. Ug mo na itong constant challenge. Unya giunsa mo na niya? Haron masabtan nato nga mga dili mga philosophers unya mga bugo-bugo sad sa manako. Gahimo siya og gitawag og standard. Gitawag nag 5 ways of knowing God. The 5 ways of knowing God base sa atong mga makita sa atong senses. So from sensual to ganing spiritual. Unsa may una niyang gigamit? Motion. Kanang movement ba? Movement. Nya ingon din siya, di gyud pwede nga ang nilihok why unang naglihok. Ragad anang og mulihok ang ligid, doon na gina dito'y naglihok nga sa mo nang galihok dito sa ligid. Kanang nasa sentro ba?
Sana siya? Kanang nay bearing, nay bulitas, okay ba? Pero na ba itong propeller? Galihok siyang dako nga propeller. Naaman na sa sentro, naaman na gamay ditong galihok. Motoy prime mover. Yang mangutan na siya, nganong galihok man to siya? Di masad pwede nga dito siya, ngang kadto siya, kay inig off ni mo sa switch, di naman to maglihok. Ang switch di ay mo'y hinungdan. Nya ang switch sad, di masad siya mo lihok kung why mo switch niya. Ang kamot di ay. Nya ang kamot di masad katulpok. Kung mo pa siya nagpalihok niya, ang mata di ay. Ang mata di masad kakita. Kung mo pa siya nagtudlo niya nga mo ni tanawa, ang huna-huna di ay. Hangtod na yun ka, ang huna-huna, di masad siya kahuna-huna. Kung wa siya nagpahuna-huna niya, niingon dayon si St. Thomas, therefore, ang pinakauna gyud nga naglihok, God. We call it God. Di ba? Nindot no? So kung mulihok ng imong tupad, pasabot na anay Ginoo. So kung ang imong bana, mga blit nimo, ina rin, ikablit ko sa Ginoo. Ana. Nya, imo ding iwakli, asawa ka, kablit ka sa imong banag kaadlawon. Nya, kapoy ka imong lawas, imo ding iwakli, nga ang Ginoo man ay nagkablit. Kaya pasabot, ni kablit na nimo, movement man na, movement. Movement. Di, sa ato pa, gipalihok na sa Ginoo. Nya, unsa may imong itubag, ingna dayon gamita dayon ang atong tubag sa salmo nga mo say gihisgutan diri sa first reading, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Mangutana dayon ka sa imong bana ngano man si atubang sa diri. Mura sa kog nakasuway na okay ba na kung sa na inyong movement, okay ba ang movement sa couple man ko magtupad dito madre. Ana ba? So, sa movement palang daan, ikakita ni mong naay naglihok, ingna dayon, naay Ginoo, kaya na may lihok. Mo na ingong St. Thomas, dali ra kayo ang atong reason mo ingon naay galihok. Ang atong faith mo ingon, ang Ginoo'y nagpalihok ani. Di ba? Manyaron ko nang imong silingan, siga kay mata, nanuktok sa inyo. Lihok na, dili. Uy, tubang. Nya kay wa may tao ni kat-kat sa inyong koral, nakita nimo sa CCTV, unsa man ang iyang pagkat-kat, lihok na dili. Movement kisa may nagpa-move ana. Ang Ginoo. Mo na ingos Kristo ay dala nagkasabi kay gisugo nas Ginoo pagkat-kat intaw sa inyong koral. Di ba? Ana na siya. Unya rog na itaw nga nasuko nimo, unya pusil ka, unsa man na movement na dili. Mo na ingos Kristo, love your enemies kay gisugo nas Ginoo. Ako ra niya ako. Ikaduha, gitawag og efficient cause. Efficient cause. Kana bang dili mahitabo kana ng cause and effect. Pananglitan ron, di ay kayo maong nibukal ang tubig. Di gito mo bukal ang tubig. Bisan tinuod og pwede siyang pabukalon, di siya kabukal tungod kay way kayo. Kung kuhaon ang kayo, mawa ang bukal sa tubig. Mo na gitawag og cause and effect. Ikaw karon naglingkod ka diha, do nagyoy hinungdan nganong nakalingkod ka. Unsa may hinungdan? Kanang bangko. Kuha ang bangko. Hindi nakakalingkod anang posisyon na. Pero kanasang bangko, di sa na may tabong na ana diha. Kunwa say hinungdan ana. Kinsa man? Ang salog. Kung ang salog, kung saan na pagkuhan sa bangko. Mga inana ba? Kakuha mo? Ako di sa ko mahimong pare, kung wala pa'y gauna na ko nga pare, o mauna ang obispo, mo ni ordin. Ang obispo, di sa mahimong obispo, kung wala sa'y gauna niya, maunang Santo Papa. So ang hinungdan nganong na obispo, kaya na Santo Papa. Yang nganong naaman sa Santo Papa, mo ingon din ta, ang hinungdan ana, tungod sa na simbahan.
Nganong na may simbahan? Kay na may Kristo nga nagtukod simbahan. Kinsa man to si Kristo? Mao to si Santo Niño. Pero si Santo Niño, bata man to. Kinsa may naghinungdan gauna gid ato? Ang Espiritu Santo. Therefore, ang Espiritu Santo maoy hinungdan nganong naay Padresiano nga nahimong pare. So ikakita ninyo pare, Espiritu Santo ni. Ikakita nimo anang imong tupad, tungod ni Espiritu Santo, tungod ni Ginoo. Ano? So kung naa gani effect, do na ginay cause. Nganong niburot man ang tiyan sa imong silingan nga dalaga. Dunay nitukhang anak. Sige nag-anak ko anak to. Mao na hinungdan nga naay Ginoo. Moepekto ang atong buhat kay naa may Ginoo. Mao na ug mobuhat tag maayo sumala sa gisugo sa Ginoo. Ayaw na paghuna-huna nga moepekto banig dili. Do na ginay epekto kay gidesign na sa Ginoo. Cause and effect. So kung ang atong cause Ginoo, ang epekto sad Dios nun. Kung ang atong cause ang hinungdan nato ang yawa sa taog epekto. Lingi ay mong tupad. Ina ka na mo palit kag slat kinsay gasugo nimo ana. Kinsay gasugo ninyo kon sige kag palit og slat, mo nay epekto sa imong buhat. Ginoo na o yawa? Ginoo, unyag di ka mo palit. Kinsa may imong hinungdan ana nga di ka mo palit? Ambot lang nimo. Nya ang ikatulo nga akong nahinumduman, possibility and necessity. Necessity kana bang actual nga naa, possibility kanang posible pang mahitabo, pareha ng sperm cell ug egg cell. Sperm cell, egg cell, pulos na sila mga actual nga cells, pero doon na sila possibility. Unsa may posible anak kung mag-abot na silang duha? Matao ang usa ka being, lain na sad nga organism. So kanang imong tupad, ang cause ana o ang necessity ana nga kinahanglang naa gyud, necessary gitong naa ang sperm cell ug ang egg cell. Kay wa tong sperm cell ug egg cell dili na may wa na kanang imong tupad, di na mo lingkod diha, di sad ko magwali dire. Karon kinsa man kuno ang necessary being, kana bang actual na gyud nga being, kay lison man ang possibility mao mahimong actual, di sad pwede ang actual nga way possibility. So do na gyud actual nga being nga wa siya mag-agad og possibility. O kinsa man nga being, that is God. Siya mo'y hinungdan nga naay daghang mga possibilities nga mahitabo, naay manok, naay iro, na tanan tungod na kay naay God. Di ba? So ikakita nimo anang imong tupad, gikan man nag sperm cell ug egg cell, pasabot gi-design ginas Ginoo. Ana no? So makakita na ka Ginoo sa imong anak, sa imong bana, sa imong silingan nga maritis kaayo, kita jud ka Ginoo ana. Ang unsa toy primero? Movement, sunod cause and effect, sunod possibility of necessity. Ang ikaupat kay gradation, kana bang order of perfection, gradation. Parago na ng good, better, sa sunod na best, worse, bad, worse, worst. Kinsa man kuno ang highest good, kanang most good ba, most or best. Kini kunong tanan, matud pagay diri sa unang pagbasa, kini mga halad ninyo, kanang landong rani sa tinuod nga halad. Katong gihalad sa mga Hudiyo, landong lang. Sa ato pa, part ba, shadow, doon nagyoy hinungdan, nganong na ay shadow. Di ba? Ug mao na
ang Ginoo, the highest good. Kay lisod man kuno kaayo nga naa kay good, naa kay better, nya wa kay best. Gitawag na siya order of perfection. Para nang small, sunod, medium, large, XL, extra XL, double XL, triple XL. Doon na pag ginay musangko gina kay di man jud pwede nga magsigi lang gina nga tugtumpi-tumpi. Doon na gina siya gitawag og highest perfection or the perfect being. O kinsa may pinaka-perfect being? Ang Ginoo. Muna ang good person, dili pa na siya perfect, kaya na pa may better person. Ang better person, di pa na perfect, kaya na pa may best person. Nya kanang best person, dili sa na siya mahimong best person, kunwa gyoy permanent perfect person. Kaya bisan pa gani kanang best person, na maginay imperfection. Kanabtang mayon ka nga, mao na gini akong dream boy or dream woman. Ikaminyo, away lang yapon. Nga naman, nanggawas ang imperfections. Kinsa man gyoy perfect, ang Ginoo ra gyud. So muna gitawag og gradation. Pasabot, dili ta mohunong sa pag effort, pagpaninguha nga mag-anam tag ka perfect. Mabutan na mo ingong uban, "Hoy, sige kag ampo, musaylo kas langit." Wa may saylo kay ang permanent naman to nga perfect ang langit. Di ka kasaylo kay permanente man to. Imo na ang akong tubag ana, naaday saylos langit. Permanente man to. Mao na si Santo Niño bata, wa siya mohonong diha. Kay kanang pagkabata, imperfect pa man na. Nisangko siya sa cross. Mao gini ang makapa-perfect sa atong pagtuo. Kanang moabot na gyud ka sa cross. Ngayong na okay ra nimo malansang. Ay ngos Kristo, kinsa may akong igsuon, kinsa may akong inahan ang maminaw ug magtuman sa akong mga pulong. Kay ang pulong sa Ginoo mga igsuon perfect. Perfect yun. Kana ingon siya nga, tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, perfect. Balanse ang imong hubag. Adili perfect imong love. Nya unsa may atong perfect din naatay challenge, naatay minimum, maximum, o extreme. Wala ganang gitawag og gradation. Ang katapusan nga way is design, the order of things, the arrangement of nature. Ngano man kuno nga ang sperm cell o egg cell sa laki nga tao inigkahimo na nilang being, inigawas tao man. Nya ang katosang cell sa iro inigkatao, iro man sad, ay iniggawas. Ang baboy man sad. Ang tanom man sad. Ang mangga man. Ang saging man. Kinsa may nag-guide ani kuno nga design. Kay ug wa gyud kuno'y magiya ani, posible nga nagtanom kag saging inigtubo kapayas. Kay wa may ga control. Posible nga ang tao inigminyo niyo tao, kada niyo anak itoy or baktin, klain ka ha. Niya ang anay, inyong anay, dako kay tiyan, kani daghang gid anak, pag anak kaluha tao. Kung wa gyud ga monitor, why designer? Raga na mag-cross stitch ka, di ba? Naamang kay design na sundon. Amo nang mo manage ka, ayaw na lain na ng kolora. Ang naghimos design kuno mao ang perfect being, God, the author of everything. Munang wa gyud way chaos in nature because there is God. Everything is put in proper order. The designer is God. Munang ayaw gyud pagsaway anang imong tupad.
Ayaw pagsigig kiskis anang imong kilay kay design as Ginoo. Ay pagsigpakulor anang imong buhok kay mao nay design sa Ginoo nimo karon. Ayaw na lang pangambisyon nganong putot ka niya sila tag-as design as Ginoo. Nganong piyanga ng imong ilong ay lang nagpa-injection ni sige kag gasto ana design as Ginoo. Nganong brown imong naong nganong puti tong iya design as Ginoo. Ay na lang pagsupak. Di ba? Relax kay ta kung mo follow lang kita sa design. Pero anha na ta ma-pressured kung mo go against na tas design. Nanay chaos. Mao bitaw na kana karong ilang lalis anang atong budget nga 2025 naa may nisupak sa design. Kinahanglan ko no gikan sa National Expenditure Program ba na katong nakuan sa Department of Budget and Management i-forward na ngadto sa House of Representatives. Maghimo sila ilang version sa budget, ilan ang i-discuss maayo dito, ipasa ngadto sa Senate, maghimo sad ang Senate og ilang kaugalingon nga version nya og nagkalahi ning maong version kay normally magkalahi man kuno, maghimo dayog bicameral meeting, representative sa House, representative sa Senate. Nya kaning bicameral committee maghimo nig ilang version sa budget. Gi-align na ba? Gi-reconcile ang mga differences. Maghimo din sila ilang result nga gitawag og General Appropriation Bill. Nya, katong before mahimong General Appropriation Bill, katong ilang resulta sa ilang BICAM, ila tong pirmahan. Kaya inig humagpirma ato tanan, mahimo din tong i-ratify aron mahimong bill. Nanay legislated bill. Kay sila may tighimo. Unya, human ana, ang legislated na nga bill, ipasa na sa executive branch sa presidente. O iyang pirmahan, mao na itong gitawag o GAA, General Appropriation. Sana? General Appropriation Act. Basta GAA, bugo sa taana. Karon gi-question kay pag labas dito sa kanaganing BICAM, na may daghang mga blanco, mga items nga blanco mo na ang ubang mga mo-ratify unta, wa mo pirma. Kay nga naman, na may mga blanco. Nya karon diha sila galalis kay paglusot na kay nakalusot man gid to bisag wa mo pirmang uban, naa na may figure pag-abot na dito sa bill. Pero pag lusot sa BICAM na ay blanco, pag-abot sa bill na nay figure. Kinsa kuno'y gabutang ani, kinsa man ang primary cause, kinsa man ang nagpakaginoo nga ning insert atong mao mga figures nga blanco man tos una, gipangita nila karon ang Ginoo, ang designer, ang engineer, ug naglalis sila. Kung di sila mobalik sa Ginoo, magsige ra ginaglalis hangtod magpinatyanay, wa gid nay epekto. Balik tas Ginoo, the truth, balik tas kamatuoran, hunungon tananing pagpamakak. Kinsa ka nilay namakak, abangan ang susunod na kabanata. Sige, manindog na ta. Novena alang kang Senyor Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Senyor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikaunom nga adlaw. O Jesus nga halangdon o yamot, hari sa mga hari o Ginoo sa nga tanan,
nga na naghari ka sa mga kasing-kasing nga mapaubsanon, nagaluhod ug nagasimba kami kanimo, uban sa katilingban sa mga dominasyones nga nanagtuman sa imong Diosnon nga pagbuot. Nangamuyo kami kanimo nga maghari ka sa tanang mga katawhan ug nga uyunan namo unta ang mga pagtuktok nimo sa among mga maayong tinguha ug hiambitan namo ang imong santos nga grasya aron magdaig kami kanimo sa walay katapusan sa imong himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang simbahan magpuyo sa diwa sa Ebanghelyo ug kanunay niyang pangitaon ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga mapalapdan nato ang atong pagtuo, pinaagi sa pag-alagad sa mga kabus, sa mga adunay kabilinggan, ug sa mga walay kahimuan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga mamahimo kitang matuod, nga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong makanunayong pagpahiuyon sa kabubuton sa langitnong Amahan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga atong buhion ang pulong sa Dios, sulod ka nato pinaagi sa pagpuyo niini matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug dagan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga matuhong nangamatay, makakaplag na sa kahayag nga walay pagkapalong ug sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Señor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya, ang mga ereyes o mga sismatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among ipangamuyo niining novena, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Balani sa gugma, sa daang taong balang
Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nagihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo na gibayaw gibayaw ngadto ngadto sa sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni Santo Tomas de Aquino sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santus, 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 Ginoong Diyos, sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik gani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos sama ni Santo Tomas de Aquino nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man tangging harian ang kahulugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari,
hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsubok. Bahandi ka, nindugan ko, gugmaang gidalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamaturan, ugang kaluwasan sa akong kalag. O Señor Santo Niño, ikaw akong gimahal, nasali ko kanino ang tanan kong suliran. O Señor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan, ang imong paghukom maghari ni Dukan. Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan pinaagi sa among paghigugma o pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat niining Eucharistia magsunod kanunay sa panigingnan ni Santo Tomas de Aquino, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga lingkods makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine presence, ang Diyos non na presensya. Nya ato raning mahibaw-an kung mosunod gyud ta ni Santo Tomas, gamito nato ang atong rason ug ang atong pagtuo. Labi na gyud tong 5 ways of St. Thomas. Salamat sa ning alagad nato karon sa misa nga nahimong malampuson kining atong ika-6th minor novena mass. Labi na gyud sa atong mga pilgrims karon ang Cofradia de San Vicente Ferrer, ang atong singer si atong ever way paglubad-lubad no si Brother Rene Monticalvo, ang atong kantor karon si Sister Emma Rosel, ang atong mga lectors Sister Rosana Bihok o Sister Leslie Abiliana. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Ang ato sang
Kuan karon mga nihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Leonard ug Mrs. Maria Elena Sagarino and family. Masipang pakpak dasad nila. Salamat kayo. Unyang human sa atong major novena mass unyang alas 6 mo motorcade na sadta padong sa mga chapel sa Camino, sa Urban, Ibabaw, Relocation o sa Sambag proper nga chapel. So, ang iyon sa tamo nga mo appeal mo ani kay nindot nang makabisita tangadto sa atong mga parokya. Atong hinumduman nga ang atong tema sa ato karon nga nobinaryo mao ang Sinulog to Santo Niño, Sure Way to Achieve Pilgrims of Hope. Nga kining atong pagsigig celebrate aning sinulog, sayaw-sayaw parang Santo Niño, makapahiusa ni nato, makahatag ni natog paglaom kay ato maning pagampo. Salamat sad sa ato mga namalit og slots, ang atong SBF DAG niabot nag 49,481 ang atong halin, napay 10,519 ang atong available tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts kaning atong SNHG mao ni atong gamiton ron sa atong kapistahan. Niabot nag 26,092 ang atong halin, napay 13,908 nga available tag 100 pesos per slot. Nasa ni 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. 376 na sadang challenge atong nadawat. So manghinaot ko nga ato ning paspasag palit kay kutob ra ni karong Sabado. Og di gyud mahurot basig saylo pa ning Sabado, pero mas maaygyud nga mahurot ni. Gamay naman lang 13,000, no? Yang sa katong atong itabang ni Father Arnel, haligi para ni Mama Mary or PHPMM, na halina na sa tag 1,544, napay 10,456 ka slots, nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Salamat kayo. Nya regarding atong akong minimum, maximum ug extreme challenge, ang minimum challenge nato nga tag 900 niabot tag 37 ang na challenge ani. Nya ang maximum challenge nga tag 5,400 na nay usa. Nya nga atong extreme challenge usa ra gyapon, no, katong 16,000. Ato sa gyapon silang pakpakan ang ato mga challengers. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa sa kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makatulo ato na sang isinggit, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Pasipang pakpak ni Señor Santo Niño. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan ta kami luna diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Santo Niño, Señor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay o simbahon